Ilang tudi ini. Ilang. Mangin abutan tayo mga magkukuan din dito. Mga magpanakaw din. Matod mo na matod mo panakaw din di. Matod sa ini sugarol di. Akan nagani kita di aksin boss ta umawiyat to. Jagahon di. Nalungod bang ini abutan tayo mga magpanakaw din di ini. Ayo di siya mangdada manjari sa ini binasaunta. Pugpugon ba ako paduguunin simod. Huon ungod manjari. Akan nagani di kita magjaga di. Karon wala ang duha ka Muslim nagbantay diri. Nasung na. Ano kaluabutan tanin doon sila yan. Pupuntay unya yan. Ayawan siya kung magpaabot na mo. Ayun sa sign na inatulog yan. Hindi kaabutan. Paabot. Ayan na siya, masuskay ka umod. Yan ay boss.